Marcus on his way, boy. Jimmy on the beat, boy. Sa pagkadaghang mga pagsuway, wala po tagabalo kung kano sa mahuman. Ang importante wala kang mohuno sa paggabante, kaya ang problema mo agi dili na permanente. Isagon sa pagkadaghang mga pagsuway, wala po tagabalo kung kano sa mahuman. Ang importante wala kang mohuno sa paggabante, kaya ang problema mo agi dili na permanente. Patayon sa pangandoy bisan pa nagkalisod, paligunon ang pagtuo dili na makatarog. Ang tanang mga problema nga nahimong pagsuway, katubangon ug maayo dili angay mulikay. Maabot ang panahon nakita na sa dang mubida, kay mga problema mao atong kontrabida. Aron nga mo daog dili angay magpalupig, imong kaugalingon tagai og pagsalig. Sige lang sige pa, kaya na bunal pa makita arang resulta sa imong pag-agwanta. Kapoy man pahuway, dayon lang kung nanay kusog ang kaugalingon sana nimong pagsuway. Isagon sa kalisod, kay dapat gyud nga ato aning malampasan. Dapat gyud nga mo irog, para nga diligid ni masayang ang tanan. Bisagon sa pagkadaghang mga pagsuway, wala po tagabalo kung kano sa mahuman. Ang importante wala kang mohuno sa paggabante, kaya ang problema mo agi dili na permanente. Bisagon sa pagkadaghang mga pagsuway, wala po tagabalo kung kano sa mahuman. Ang importante wala kang mohuno sa paggabante, kaya ang problema mo agi dili na permanente. Ako lang sa nidiri nga tistingan, bahalag tanaw ninyo na kuway nakatunan. Basta kay padanan jud ko diri sa pagsuway, kaya kung mga problema ako ragi palabaan. Sige laho sa tong tapi ko ng panghitabo, di mata ko sa kung problema sobras kapuno. Kaugalingon murag mamatay tungod sa kahago, maong ako'y mabuhat ihilak na lang sa tago. Tungod sa kailangan mayra sila sa ato, bang libakon ka patalikod og hilak ang idaan. Grabe na jud kapait sa kung naagian, pero bangon ragi hapon pagsuway ranita na. Isagon sa kalisod, kay dapat gyud nga ato aning malampasan. Dapat gyud nga mo irog, para nga diligid ni masayang ang tanan. Bisagon sa pagkadaghang mga pagsuway, wala po tagabalo kung kano sa mahuman. Ang importante wala kang mohuno sa paggabante, kaya ang problema mo agi dili na permanente. Bisagon sa pagkadaghang mga pagsuway, wala po tagabalo kung kano sa mahuman. Ang importante wala kang mohuno sa paggabante, kaya ang problema mo agi dili na permanente.